chapa. Chapa na mo gagi. Humok po kundi, wag imong lagay humok. Palit sabi. Pila man yung mga chapa? Tagtulisin ko. Mahal si Pagkaya. Pwede ba rin tagduos ba ito sinagi magani? Karong tulisin ko na. Palit din ako sir. Maluoy dyan mo. Aga dyan ibayad sa load sa wifi kasi gig-upload sa video sa YouTube. Salamat sir. Nadin ni say ko nasa YouTube account. So, i-search pa ninyo ang Rodel Buholano. And subscribe. Ay, suyo. Guys, sulod ta guys sa bahay sa atong vlogger isa. Kuya, pahay ko na ha. Da. Sabaan mo. Iko'y halin na lang. Halin ito natin. Cute ang may magiling. Wait, sir. Sir, dyan kasi yan, nahurot o kuan, ang tsapa. Ang tulo naman, si tulising ko. Kasi pinasita mo sa diyon balik. Tulising ko man gani. Ito mo ko din. Hindi ka naman nun sa mapalod mo ko lagi din. Mo rin ang hanin 20 pesos. Mahal ang chapa ni mo. Asa matagdos isabi sa size tulo. Guys, di mahalan sa guys, nagbrato na Ginoo sa gato, di kapalit. Barato naman yung sagat, nag-duos naman gani. Tagting ko na oy. Ano ba, iba na amang ko. Naamaga na tuwi-tuwi nga di ka. Doon lang nila sa kanya. Kasi ito mataas ito kanina, makatunga na nila. Masam kita na Audel. I-flag si Westfield. Rice Farmers Association na. Mo ni ang kuan, dumbbell. So, manuwi sa kuwati kaya pansukoy halin, ibayad sa utang ni Maydilin.